karon diri sa kuan guys sa Manukan Negros. Atong tanawon Manukan ni Denver. Atong tanawon guys ha, daghan kay mga manok. Daghan jud kay diri og kuan guys, mga manok daghan mo kapilian o gusto mo mamalit. Unsa inyong gusto? Nay dako, nay gamay. Ari ta dire. Mamili tag manok dire kay para tari na to. Dara oh. Daghan kayo oh. Dara. Dali kuya. Kuya. Dali. Dali. Come here. Daghan jud kay diri. Taas kay ni siya dito sa tumoy paga sa tumoy pa na pay daghang manok. Para siya oh. Mo nilang payag diri. Istambayanan. Oh, abot na ta kuya? Kuya, abot na ta? Hi kuya. Come here kuya. Mag-tour ta diri kuya, atong i-tour atong mga viewers diri. Ang atong mga followers atong i-tour. Nay white chicken. Cute. Wala. Wala. Kaso. Come here. Hello Blackie. Lola si Dugi. Blackie kay black. Una say white nga chicken. Daghan kayo manukan. Isa tong ganahag manok. Pwede mo mangumpra diri. Daghan kay kapilian. Daghan kay puti nga manok. Kuya no? Daghan puti nga manok. Kuy. Oh, puti. Daghan kay puti nga manok. O dami gamay. Iha para ihaw ni. O na daghang gagmay dire oh. Bisaya ni Ajino. Basin. Para ihaw. Ay, kuya, na. Na amidari sa farm ni Denver. Sa farm ni Denver. Ni Denver. Daghan kay manok. Hi Jidi. Hindi man kapagundit. Jidi. Asa ka Jidi oy? Wa ba rin sinilas day? Wala gani. Jidi. Man sakit haitis ha? Jidi. Ali kuya ato mo kuya. Guniti si Jidi ka kuha guniti. Gunit. Jidi. Jidi. Kuya. Hi. Kuya, ang talent ni Kuya kay hilak. I didn't know. Daddy? Jidi? Mo drink kag milk? Kasi mo drink kag milk day. Watch milk? Nagigibad din si mong kamera. Andiyan mo na. Si Jidi day oh. Ako na